Sausa ka. Asa naman si Ate RB? O pamangkid ba abot, uy? Kanina ram ko nagkuwat niya. Biya, bayot! Biya, bayot! Oh. Uy, Bayot. ayaw ba? Yan naman. Hindi tinuod. Yung bayot mo pud ka. Bayot man ka tinuod. Oh, alam ko ninyo awaya. Ay, pagbuot bayot. Ayaw ba? Bayot, bayot. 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 Ayaw ninyo gawaya akong manghod! Bagon ta mo ron! Yan. Nilaban lang ate ay. Ansa mo ka? Pasig tumboy sa ka. Tumpoy yung puspusan ta mo, ano ba? Pakutak. Unsa? Ala, nasi. Puspusan ta mo! Dagan, dagan, dagan. Dagan lagi mo. Okay ra ka, Vi? Salamat, ti. Siyempre, labanan ng tagyod ka. Nanggagod ti ka. Hello, uy. Kusuga sa ulan, uy. Sure, gid ko nga. Di nakukuha ko na ning ate ron ba? Muli na lang ko, Uy, uy. bayot. Nasad ni si Neil ay buliho na sa kuan ni niya. Unsa man, uy? Kita ka ni lapok nga nas baso? Ah. Uy, Kita ka ano ni. nga? Unsa na ni mo? Oh, iya mo ni mo. Oh. Ah! Uy! Ah! Salpa ko. Salpais, Kanil! Kaluoy di mo anak. Ay, undang na lang ko eskwela pa, uy. Di na ko. Ayaw nak. Ah, Antusan lang una karon ha. Kaya sulod eskolyer, ibalihin lang tika og laing eskwelahan. Anto na kasi mong iyaan, Star. sige pa. Ingawon ko ni mo. Ako sad. Mingawon ko ni mo, Vi. Ingawon jud ko ti, uy. Apas ako dito, ah. Oo. Kan mo work na unya ako, apason ti ka dito. Karon nga ni aman ka star dinhin ako. Gusto na ako nga magtinabangay lang kita sa mga buhatonon din hisbay, ha? Puti, ah. Og diri sa syudad, daghan og mga tentasyon, daghan og mga binuang. Maong ikaw ay agad pagpada. Focus sa imong pag-eskwela aron dili mausik ang kwarta sa imong amahan sa pagpa-eskwela nimo. Puti, ah. Magtarong gid ko sa akong pag-eskwela. Kay kung makatrabaho na ko, ako na unyang paundangon si papagtrabaho. Mao ba? Na-promote ka na sa trabaho, nak? Opa, ug gusto na ko pa nga di na kamo trabaho, ha? Nak, ibaw kang di na mahimo, ha? Kaya pa man ako ka matrabaho, good? Lain sa kayo nga magpuyo ko sa bayo, eh. Wag ka, ya. Wag pa rin magawa kay perting bisiya. Ah, taon-taon na sa bitaw yun nga. Wa mi magkaistorya ni Ate RV. Ako lang unya siyang tawagan pa. Perting bisiha gyud lagi, uy. Hatagi sa dunya kong time, uy. Pareha na tang naadi ni syudad pero wa na tay kita-kita. Ayaw ka bala ka. Nerig day off na ako magkita ta. Yeah! Thank you, T! O, na ako'y ipalaila ni mo. Akong iyab. Wow! Kinsa? Ivy. Neil? Recorded by Radio Mo TV. Si Neil, imong uyab, Ate RV? Ovi, unexpected kayo, di ba? Oo. Unexpected yun. Huwag ko magdahon nga sa kadagang lalaki nga imong pilion.
Kana maging tawhana. V, Naibaw bitaw kag unsa kabuli na ako ng tawhana, di ba? V, dugay naman Bisag to. unsa pa to kadugay. Pero grabe tong impact sa akong kinabuhi. Adto na ko. Di ko gusto makig-uban ang tawhana. Di man lang nimo tubago ni mong ate, oy. Kanihan man si parawag nimo. Way undang bagtag imong cellphone sukat pag abot mo din sa ato. Da, naibaw na siya eh. Nga di ko gusto makig-istoryan niya. Di gid din mong pasaylo si Nel, anak. Di gyud. Di gyud pa. Bisag muluhod pa na siya. Di na ako siya mapasaylo, no? Balik. Nagyo na ng tubagon. Bahala ka diya. Nabalik na lang ko din yung syudad. Pero sige, pagkyapo panawag si Ate RB. Bahala ka. Hindi nagyod ko. Dili. Dili gihapon. Tika tubagon. Terus ako mo lang po di sa ato. Birthday na ko sunod law, oy. Paunahasag anha diya si Ate. Si Ate RV. Di ko gusto mag-abot mi. Tungod kay sure ko nga dadon nga niya yung uyab. Ay, nilalga naman si ate ni mo. Usa? Sige ko siyang panawag ni mo kay gusto siyang makakita ni mo. Una siyang larga. Pero di ka man kuno mo tubag. Ay, sorry pa. Pero nahiyubos gid kay ko ni Ate RV. Woo! Come on, shot na! Grabihan naman mong mainom yan, soy. Ako ning outlet para malingaw ko. Maong ayaw na lang pagreklamo diha. Mag-enjoy lang ta, okay? Yan, say, hubog na kayo kayan sa nigara na kada. Bahala na diha. Di, Oy, Neil? Wow, nag-party ka? Ninduta ni mo no? Party naman lang ka din eh. Naibaw bang akong ate ani? Ha? Naibaw? Oh, basin og wa ka mananghead, ha? wa na mi. Usa? Buwag na mi. Uy. Ay, maayo noon. Kung mao na. Kining B, Ah, please. Makikistorya ko nimo. Maayo din kay Mingaw. ya, sa may tuyo nimo. Buwag na mi si mong ate. Kay naa siya nahibawan bahin ako. Naon sa man? Nagbinuang ka? Ah, Unsay? bayit ko. Oh, Walay na-realize na ako lately. O sugad na nakakita ako og balik nimo. Wala ka mamuha sa kuhuna-huna. O sorry sa ako mga pagbuli nimo sa una. Wa pa mo ko'y buot ato hikayunan to. Hala, oy! Nakinita mo ninyo, Yods? oh yals. Ug ang kunon ako nga lahi ako gibati. Nakauyon ko. Hoy, bayuta ka. Una na yung magwang, ha? Oh. Masakitan yun siya. Mas grabe pa niya iyang kayubos niya nimo kaysa imong kayubos niya. Oh, yals. Mong yun ang padayunon nyo? Oh. Layo man yung gibuhat ninyo? Gusto nimo man magtagot-tagot na lang mo hangtod sa hangtod? Ha? Oh, yals.
Nya, unsa naman ta ini? Ay, sayok ni. Di ko gusto mo traitor sa kong ate. Bi, wa na mahimo ang imong ate eh. Kay ikaw na nagustuhan ako. Pero di lang kita pwede. Kundi naman lang gani, ni mo kayang balikan ang akong ate, no? Please, ayaw ko. Ayaw gid ko, ha? Palayo na ako. Maglikay ta sa usag-usan, Neil. Bi, Picture perfect memories scattered all around the floor. Ingon ani gyud kagamanan ng gugma. Wa ko magdahong nga ma-inlove ko sa lalaki nga gikalagutan ako maayo. Pero mas gipili na ko ang sakto para di masakitan ang akong ate. Kay bisag unsaon, ako ra gid siyang igsuon. Dini na kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka tumang hikalang kaagay ni Vea nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga regulahan. Need you now. Ah, mutrabaho ka? Oo, ma. Mangita na lang kong trabaho na makatabang ko nimo. Pasensya na, anak. Nga dili ka na makapadayon og eskwela sa college. Okay na, maoy. Lisod man sa kaayo ko na tong pugson nga. Lisod man gid kaayo ta. Ug asa man ka mangitag trabaho, anak? Dinhiri sa ato sa tagom pa. Ako pa tong adtuon ng akong amiga. Magpatabang ko niya nga makasod kog trabaho. Timing kaayo day kay kuwang og tawang akong gitrabahoan nga internet cafe. Pasudla ko, day, be. Pero maula gid day, dili ra ba ako ang sweldo? Okay na na, day, uy. Ang importante nga may trabaho ko. Eh, salamat, intawan. Kinakasodan kong trabaho din sa internetan. Hey! There's a vacant cup here. Daylin, ati ba na sa nang bagong customer nga ni Sod kay busy ko? Oh, sige, day. Hi, sir. Yes, we do have. Here for a good accommodation. By the way, I'm Adrian. And you are? Lynn. Nice meeting you, Lam. Si Adrian? O day, nagsigisig pangita ni mo. Nga naman ko, no? Na, klaro kay naibog ni mo day. Ha? Sakay-sakayin na lang na day, uy. Basi nagmaminyo kag foreigner. Sus, ginoo ko. Huwag rin taon ko mangandoy nga makabanag foreigner, day, uy. Ato bangan na lang sa ato day, uy. Kay ganina ra to nagsigig pangita ni mo. How are you, Lam? I'm fine. Cody. Can I have your social media account? Why? Because I will go back to Switzerland. Yeah, and honestly, I want to know you more. I like you, Lam. Adrian. Mao ba? Nibalik na day sa Switzerland si Adrian? Day. Unya, nagsigil siya message ni mo. Day. Ni-message naman to siya. Unya, unsa man? Nagkauyab na mo? Wa pa na ko sugta, day, uy. Ako pa ni mo no, sugta na lang to. Kisa tanaw na ko, buutan ba to si Adrian? I love you too, Adrian. Noon kay nagkauyab na mo ni Adrian. Ako na lang siyang gisugot, day, uy. Total, layo man ni. Aw, lingaw-lingaw lang sad good. Pawaas ka laay. Mausad. Tempa day ha. Kay nanawagan akong papa. Hello, pa? Anak, paulit tayo din sa ato. Kay nga naman pa. Nga na naghilakman ka. Patay na si mama ni mo. Unsa? Recorded by Radio Mo TV.
Adrian, thank you for helping my family. Don't mind it. Sa akong tanaw ni Adrian day, no? Tinanood ko ng iyahadya ni mo. Laliman ka nga ni balik yun sa Dinis Pinas pagkaibaw niyang namatay mo inahan? Lagi day, uy. Og dako kay siya gikatabang nako day. Kay siya pa may gasto pagpahilona ni mama. Ako pa ni mo day, no? Makigminyo na lang ka ni Adrian. I will help you and your family. Adrian, You marry me, and after that, we'll go to Switzerland. buhaton pa. Anak, di ko mutok mo di mo ha nga makigminyo ka ng foreigner ha. Pero kung nakagusto yung ka na niya, minyo eh. Pa, Minyo eh siya kung may gugma ka niya. makigminyo ko ni Adrian pa. Aron sab nga makaadto kog laing nasod. Ay, dali aras panahon, uy. Walang hibaw, eh. Ni anak ko sa Switzerland. Mahal. Mahal! Oh, I love you, Mahal. I love you too, mahal. Ano nakuha mo na siya bakos? Mahal? Why are you getting your belt? Because I love you, Mahal. Masakit eh! Nagkatugo na ako lawas! I love you, Lee. Sa dista, madiniktawan na! It's time for you to find a job to help with household expenses. Pero, I can't find job here without knowing the language. Please, enroll me in a German language class. You promised me before we get married, that I could stay home and focus on building our family. What happened to that promise? Bullshit! Listen closely. Do exactly as I say. Disobedience will have severe consequences. You're on my turf now. Comply or face the outcome. Understand? Now, go find a job. Kinuo ko. Here's the list and the total amount you need to contribute. What? Mo pagsugod ako sa akong trabaho? O pila naman ito yung akong sweldo? Adrian, that's not possible. Unlike you, you've earned double than my salary. Just do what I say. Transfer your income monthly into my bank or give me it in cash. Understand, Filipina? Kanoo ko. Kanong ingon maniinig akong ginagatan din sa Switzerland. Gusto, mangita ako Filipino community. Magpatabang ko nila. Ginoo ko? Munay nahitabo ni mo? Oo, ma'am. Joy na lang. Naglibog kugod ko na siya akong buhaton. Mahalok sa kubos ang bugs mga polis.
Wag ko'y laing solbad ang imong problema, day. Divorce ra gyud. Salamat din taon. Kaya nakalingkawas na ko sa impyerno na akong kinabuhi. Maayo pag maadto ko sa New Orleans. Magsuroy-suroy ko dito. Aron mo ganang akong dukan. Oh, kanindot ining dapita. Makawa kayo sa problema. Dagan kayong kalingawan. Hanapa kayo mga Pilipino din, Hino. Mga pista ko, bi. Aron dili ko tugnawan. Oh. Unsa man ang laki sa atbang. Sige mo siyang tanaw na ako. Uy. Hala. Muduol man siya na ako. Hi. Are you new here? By the way, I am Jason. Presko ba yung tawahan na? Hello. Pero gwapo pa ya. Sorry, did you say anything? By the way, can I get your number? I'm getting late. Running some errands. Here my FB account and the number. See you next time. Sa minakaon na tawahan na, eh. Pagdibilan na hinuon kong gamay nga papel nga na ang iyang Facebook account ug iyang number. Nabalik na lang ko din sa Switzerland. Pero wag gimawa sa kuna-una si Jason. Ay. Ako kuno sa win og tanaw yung Facebook, be. Uy, Dominicano din siya. Pero naa sila na ni Muyo sa New Orleans. Ako nang i-message, be. Magpaila ko niya nga ako tong iyang gibilnan og gamay nga papel. Kumusta, Lane? Kamao di ka mo Bisaya? Kamao eh. Nganong kamao man ka mo Bisaya? Love manggod na ako ang language. Sayon naman. Kay Spanish man ang akong mother tongue. Kun mao, dili di ka pwedeng libakon. Dili gyud. Salamat diya nga ni-chat ka na ako. Curious lang ko, kaya nga na nagbilin kasi imong Facebook account ug imong number. Lane, balik diri sa Orleans kay gusto ko nga makakita nimo. Jason. Pagkikita day, uy. Maayo ka, Joy? Oo, basig mauna na ay man swerte kay. Abi nimo, lipay kay ko nga nagkita tag balik. Ha? Nga naman? Kay sukad atong nagkita ta. Di na ko malimot nimo. Ha? Nga no, good. Kay love ti ka. Jason, wa pa ka makailan ako sa hingpit. Mahimo ba nga imo ko sultihan sa nitabo sa imong life? Paminaw, kay sultihan di ka. Muna nahitabo sa akong kinabuhi, Jason. You know what? Nisamot ang nako kaluoy nimo sa akong nasayran. Love ka na ako, Lane. Dawat na ako tanan kung unsa man ka. Ang tinuod sa psuan, katong una tayo nagkita, dili sa pamawa sa kong huna-huna. Mo'y hinungdan nga ni message ko nimo. Kung mao, love sa ko nimo. Oh, Jason. Kung mao na, unsa pa may atong dugay-dugayan. Atong lihokon ang atong papilis. Aron makasalta. Saad lang yun ako, ha?
Nga dili ko nimo pasakitan. Dili na mahitabo, Len. Kay, mahal tagit kay ka. Salamat, Jason. I love you. I love you too, Len. I never thought that I would find a way out. Dako akong pasalamat sa Ginoo. Kay bisan pa man sa nahitabo sa akong kinabuhi, may lalaki pa man nga tinuod nga nahigugman ako. Og 5 years na mi nga minyo ni Jason, og may usa na sa mi ka anak nga babae. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Len nga taga Tagum City apan naakaroon sa Switzerland. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakulahan. Love Again. You got me in love again. Agi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo daring gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dali dong, kay apit ta maabot sa baryo. Ato nining mabaligi ang saging. Apoy, oy! Kung dati ang saging at kuda, nga, pangasot pa kitang udan. Akwan talang kita dong ha. Ipobre mo ta. Unya, kumusta man ang inyong lakaw, Arnel? Okay rama pa. Naurot man o kahalin ang saging nga mong gida ni Dudong. Maayo hinoon. Yatag ng mama nimo ang halin. Ma, pa, asa man mo? Inyo lagi nang giandam yung mga gamit. Mabalhin na tagpuyo, Arnel. Ha? Mao na, Arnel. Mamalhin na tagpuyo. Asa man ta mo balin, ma? Pa, Adto na tas Manolo. unya nga mo pag-eskwela. Pangundang naman sila eskwela. Ha? Anong undang man mo eskwela dong? Kape kasi sa eskwela ko yoy. Iyam niya punta ka lampos, kay pobre mo ta. Alang makaw man ng eskwela, sa libro naman na, o sa drama. Pero kita pobre, di na may tabo ko yo. Mao nga. Pangandam na lang, Arnel, kay mamalhin na tagpuyo. Di ko mo kuyog ninyo. Unsa? Og asa man kuno ka mo puyo, ha? Ako ang iyon ng mama ni John Michael nga. Mo-working ko sila. Aron maka-eskwela ko. Musugot ko nga anhi ka na puyo sa amo. Og ako na ang mo pa-eskwela nimo. Salamat eh. Basta kay pagbinuotan lang gyud dinhi, ha? O te, pagbinutan ko din eh. Ay, salamat in taon kay eskwela lagi ko. Kamot lang di ko nga magkahuman ko sa kupo eskwela. Oh, hala. Pitat ka man ha? Ako po ang umbi. Hala, katagkan ko kwarta yun eh. Ug doon na sa ID. Hala, pitat ka mis bag-o na mong teacher din eh. Si Ma'am Morales man eh. Ako nang iuli niya, Bi. Uy, kabuutan ining bataa, uy. Salamat, teacher. Ipadayon ang imong kabuutan dong, ha? Aron na idaghang maluoy nimo. O, teacher. Okay, buutan man ka nga bata. Kuyog ka na ko, ha? Dadon di ka sa mall. Mangaon na dito. Salamat, teacher. Hala, ninduta din yun. Dagkukig building. Niya, hayag kayo. Ninduta. Naon sa Cornell? Nagisi ka manggudi, ha? Nalingaw ko nga nagtanaw sa building, teacher. Dagko kayo, nindot kig suga. Mao ba? Uy, kadyo tragod. Asa man mo chinilas? Akong gibilin sa hagdan, teacher.
Ganun mo magipilin? Naanad bang ko, teacher, nga kung musa ka miglayng bay, akong ibili ang chinilas. Kinuo ko yung tao ni mo, uy. Dali, be. Palitan di ka chinilas. Karas panahon, uy. Walang may baw eh. Hapit ako mahuman sa high school. Si mama magpapa ka, no? Kumusta naman ka sila? Maayo kinakahuna-huna na kaugdaw na mo din hidong, Arnel. O, Maki, gimingaw naman ko ninyo. Ako sabdong, kimingaw na kay ko ninyo. Kumusta naman ba na akong mga igsuon, ma? Pa? Yati ni mo namin niyo na. Ang uban ni mo mga manghod, nagpadayon sa pag-uma. Kumusta naman ang imong pag-eskwela, dong? Gamay na lang kuwang, ma. Mo-graduate na ko sa high school. Paningkamot yun dong nga makabuot ni mo ang imong gusto sa kinabuhi. O, pa. Kinanglan nga mahuman ko eskwela pa. Aron mahuwas tas kalisod. Recorded by Radio Mo TV. Unsa may imong plano ron nga nahuman naman ka sa high school? Upadayon ko sa college pa. Asa man ang taon kagikastuan ng college, oy? Kuan, mo-working ko sa Catholic Campus Ministry pa. Aron mahuman ko sa college. Kay di naman makagasto sa college ang akong giworkingan sa una. Sige. Ikaw ang mag-igo. Kapuyan niya akong gibuhat eh. Trabaho niya eskwela. Pero bahala na ni. Antoso na din ako ni. Antod nga mag-graduate ko sa college. Kumusta naman lagi mo pag-eskwela dong? Kapoy pa pero kinanglan nga mo antos ko. Aron mahimo ko maestro. Sinsya na gid in taon dong ha nga wagi ko ikatabang nimo. Kaya saon ka naglisod ang kuron sa kuan. Pagpangitag kwarta. Kaya na ako'y gimo sa akong lawas. O mukalit pa ni og saka ang akong dugo. Sige lang pa. Maningkamot ako nga mahuman kog eskwela. Manarbaho ka sa pinyahan? Oo pa. Kay gikinanglan ako pa nga makapalit og cellphone aron makareview dayon ko. Kay kung may kwarta na unya ko, mutte kog exam para sa pagkamaestro pa. Ay, kakapoy may trabaho ay. Pero ang tuso na ginako niya aron may mapalit na kong cellphone. Stoy, Arnel! Ay pantay ha, trabaho! Oo, sir. Salamat yung taon nga nakapalit na kong cellphone. Makareview na gid ko ini. Adto sa ako magpundo sa kanaanan nila ni nanay ko rin. Aron makareview ko. El, Nay ko rin. tinuding akong nadunggan nga maestro ko ng imong kurso. O, nay? Unya nga nung wa man ka mga apply, oy. Nga nung nag-antos ka man aning lisod nga trabaho. Wa ang magugkoy kwarta nga ibayad sa exam, nay. Kinanglan pa man kung mutik og exam. O kung makapasar ko, usap ako maka-apply og pagkamaestro. Ay kaluoy ba tao ni mo? Ay kano sa aman ang inyong exam kay tabangan te ka? Tinuod ka, nay? O lagi, ako'y bahala sa imong kuan, gastuhanan. Salamat kayo, nay ko rin. Kumusta naman kang mong exam, no? Di tingali ko makapasar kay wa mo ko makatarong og review. Arnel! Oh, Arnel! ang ako maning amiga nga nagpaingon din eh. Arnel! Oh, lika nang punto eh. Muro man kag bitin diha. Congrats! Nakapasar ka sa exam! Usa? Lika ay binuang di agud. Awal ko magbinuang ni mo, uy! Ako nakita na imong name nga gipost sa Facebook! Nakapasar ka!
Uy, Lord, salamat kay Lord! Nakapasar ko! Maestro na ko! Salamat kay Lord! Yes! Salamat in taon nga nakapasar ka anak. Opa, uglipay kay ko pa. Sa may plano nimo karon? Mga play ko sa DepEd pa. Sige dong. O iampo na ako ang imong kalampusan. Salamat yung taon, Pig. Ipatawag na ko sa DepEd. Bangin taon ko, Lord, ha nga. Makasuday kong trabaho, Lord. Uy, ang ako may maguwang nanawag. Si Ate Aileen, ha? Hello, te. Dong Arnel, nautang balita. Ha? O, unsa man na, te? Patay na si Papa. Unsa? Giatake siya sa high blood nung mainog na nga namatay siya. Kinuo ko. Te, mabalik na lang ko diya, te. Di lang ko mupadayon sa DepEd. Ayaw dong nainay ka naman na mo. Makasabot na si Papa. Kaluoy ni Papa. Wag siya makapaabot nga. Mahimo na kong hingpit nga maestro. When I was a child, would lift me high. Grabe ang mga pangitabo sa kong kinabuhi samtang nagdemo ko sa DepEd. Gihaya usab ang akong amahan. Sa pagkakaroon, kasamtangan kong nagtudlo sa Manolo National High School. Og nag-vlog-vlog sad ko. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagani nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Ito mga higalan, kaagi ni Arnel nga taga Barangay Rugungon, Manolo Fortich, Bukidnon. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagkalahan, Dance with My Father. When I and my mother would disagree. Noon sa kadiha, uy. Sige, magkakagagik-ik diha. Day, Sally, tanawa. Gwapo kayo kong kachat. Ha? Hain man ba? Patanawa ko na ko. Di aray. Hala, gwapo gyud. Oo, ops. Ayaw pala bigtuto, kay ma-in love ka. Ako ra ni si Mario. Mo niyang pangan, Mario? Yep. Anya, kung mauyab siya ni mo ti Jane, imong sugton. Yes. Yes? Isugot ko nimo. Kita na? Ha? Oh, Mario. Wala ko nakita rason nga padugayon pa nako ang pagsugot nimo. Yes! Thank you. I love you, Jane. I love you too, Mario. Wow! Wagid padugaya da. Uyab na dayon mo? Oo. Pero hinaya ka ng imong tingog, Bi, kaya ba si madunggan ta ni Papa? Hala, o di ay no? Ayaw pagsaba ni Papa, ha? Secret na ni nato. Masuko na ba siya nga mag-uyab-uyab ta niya? Wa pa ta makagraduate. Maog yun. Pero ayaw ka balakat eh. Ako'y bahala ni mo. Duphan tagid ka ti Jane. Congrats na to, babe. Congrats na to. Inig weekend ba? Ato ta sa bahay, ha? Ipaila-ila natin kanila ni Mama ug Papa. Daan pag yung lagi ko, may uyab na yung ka. Pero, wa man pud mapektuhi ang akong pag-eskwela pa, di ba? Gani, ako ning gihimong inspirasyon ang among relasyon. Husto si Jane. Og murag buutan maning bata, kini si... unsa ganito'y ngani mo? Mario, ma'am. Ma'am, good town. Oh. Pagmama na lang nako. Total, diha man gid pa dong. Salamat, ma.
Wow! Kanindot niyo, Tino. Perfect na kayong relasyon ni Kuya Mario. Way perpekto nga relasyon dayo, uy, Sally. Pero, malipayon ko sa among relasyon. Ilabi na karon nga, dili na may kinahanglan nga magtago-tago. Og salamat igitabangan gid mi nimog tago sa among relasyon. Uy, sa payanti, uy. Swerte sad kaayo ka ni Kuya Mario, te. Kay tarong mong gid siya nimo. Maunay dako kayo na kong gipasalamat sa Ginoo. Sige lang. Puhon, makakita gid niya ako parehas ni Kuya Mario. Pareha niya kabuutan, karesponsable, o kagwapo. Day, Sally. Mo ba? Believe day kay si Sally na ako? O lagi. Namuwa man gud ka. Nalipay lang ko nga nakauyon di ay imong igsuon ako. Dili kay nga ako reigsuon. Ang tibuok kin akong pamilya nakauyon nimo. Kun mao na, pakasal na ta. Ha? Kasal agad? Oo. Gusto na kong mahimo tikang asawa. Wow! Congrats, te! Salamat, Day. Kunya, kanusa man lang iyong plano? Wa pa may kahibaw pa. Karon lang gid mi nagkasabot ni Mario good. Og medyo madugay-dugay pag yun na kay daghan pa man nag-angay ang damon. Tabangan ti ka sa pag-prepare, te. Sige. Ay, excited na ko! Recorded by Radio Mo TV. Kalimot sa tong lakaw ha. Unya sa wedding coordinator. Hala, napatay. Naaro ba ko'y meeting? Okay, ragsisali na lang ang akong patungahon. Unya, i-inform lang ko kung unsay masabutan ninyo. Ay, sige. Abi na ko gahin na ni mong oras ang atong mga lakaw. Sorry gid kaayo, be. Nawagid sa kuna-una agud. Nabisi gid ko. Okay, sige. Kami na lang unay bahala ni Sally dito. Naunsa man is Mario, eh. Ganina naman ko nagsigig panawag, di man mo tubak. Sige ra gid og ring niyang phone. Ay, kung kano saan naluag-luag akong schedule, siya na po may busy kaayo. Busy kaayo? Or cold na kaayo nimo? Unsa day? Te, pwede din ang fiancé nimo. Kaya nakabantay rin ba ka itong naikausa nga kami rin nag-uban? Pero ang naong naara sa cellphone permi. Unya magsige siya smile. Og sure ko, nga dili ikaw iyang ka-chat. Kay busy man kayo ka, diba? Dili ko gusto maghuna-huna og bati. Kaslo no nami. Maong na ko kay kog salig ni Kuya Mario nimo. Busy gyapon ka? Kano sa pa man itahon ka makalugar, uy? Daghan lagi kong trabahoon. Sumaagod kung ikaw mo ay mabisi. Namugos ba ko? Ha? Nga makikita niyo mo? Mario. Sige na, kay napakoy trabahoon. Wala gyud ko makasabot ani. Nagkadool na hinuon na mong kasal pero mura man hinuon mig nagkaway klaro ni Mario ani. Call ticket kaayo siya. Sakto ka si Sally. Nga angay na kong panitan si Mario. May angay break kung ikabala ka. Sally, hello. Te, magstorya ta please. Magkita ta. Te, sorry. Sally nga naman. Ano si problema, ha? Mabdos ko. Og, si Kuya Mario. Ano? Unsa may kalabutan ni Mario? Siya mo'y amante. Unsa?
Sorry, te. Sorry na kasabi. Wa na mo tayo, Wa tuyo, Iksuon ko ni mo niya ni patol ka sa kong fiancé? Ha? Yun sa man mo paguna-una, Sally? Wala ba kinila yung lalaki, ha? Masaylo ako, te. Masaylo ako. Pero bahal na mo gusag-usa. Galit kayong mga pangita po. Pasaylo ako, Jen. Tanan na tong giandam para sa kasal. Maoy gamita. Og pakasli si Sally. Jen. Ha? Muto nga gihapon ka sa kasal nila ni Sally? O, ma. Pero ako na may maid of honor. Og si Sally na mo'y bride. Anak. Okay. So, is it maid of honor? Ako ng third nga mustorya. Well, actually, daghan yung ko gustong mastorya. Kung na-timing pala nga maayong tao ang imong nabana, Sally. Congrats! Congrats kay nailog yun mo si Mario gikan ako. Unta, malipayon mong duha. Og, salamat! Salamat, Sally. Pinangga giday ko nimo. Kay giluwas ko nimo sa sayop nga tao. Well, kinilayo na una Kung nailog nimo si Mario gikan nako, mailog ra pud unya na si Sly. Labi na kung makatiming siya bigaon nga babay sama nimo. Or labaw pa nimo. Ate. O gusto ko nga mahibaw mo, ha? Dili gid mahitabong mapasaylo tamong duha. Ate Jane. Siya ba ang dahilan kaya Nahibaw ko nga sa'yo pang akong gibuhat. Pero wala ako maggunahon na atong higayona tungod sa kasakit nga akong gibati. Wa ko magtahom nga kaugalingon ako igsuon og fiancé. Maoy ni unay og traidor nako. Karon, aron malimtan ako ang tanan. Nagpalayo ko. Nanarbaho ko sa laing nasod. Og dito ko nag-focus akong trabaho. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan, kaagi ni Jen nga taga Minglanilla, Cebu. Apan kasamtangan, nagpuyo karon sa New Jersey. Uban sa awit, ngayang ipangayo awit nga nagalahan, siya ba ang dahilan? siya ba ang dahilan? Among kaagi gibuhatan ni duwa sa radyo ni Carol Marihikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadis lang niling tulamanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.
Kabalasan kaagi karon. Mo kaning usa ka babae nga nagtago sa address sa Tuburan, Cebu. Ang atong matatampo nagdastangan nga Desa. Recorded by Radio Mo TV. Day, naabi mga military din sa tumbukid. Ha? Mao ba? Anya, day. Naarabay ko po, ay. Ikaw kita, uy. Dali ka makabantay, no? Basta gwapo. Ay, no? Lain sa kigbatig na atong bantayan. Ano yung kitas gwapo? Ang mahagid ka, uy. Lagi. Disa, Pa, nga no? pagluto og daghang utan ha. Paraon sa man pa? Atong idalit sa mga military. Mao ba pa? Kita din may muluto. Nagiyahay og voluntaryo ang mga taga dinhi isip pasalamat sa ilang serbisyo sa atong nasod. Mao nga mi-offer koron nga lutuan sila og utan Bisaya. Mao ba day pa? O sige na, lihok na. Kadaghan sa nimo pangutana, oy, lihok na. Kaon na mo. Imo ni sir, oh. Thank you, Miss, ano sa'yo pangani mo? Ako? Das ako. Jason sa ko, Miss. Pwede makik-amiga ni mo? Pwede man. Ay, Jason, di yung panganday. Dahil siya to kung giingon ni mga gwapo, day. Aw, siri mong pasabot? Oo, uy. Nga no, dili di kagwapuhan niya. Kagwapo rin niya, Ningon sa day kong batignaw. Day, feel na ko no. Ganahan siya ni mo. Huh? Pag sure di ha, uy. Dili na natin mula ana. Kay pila na sila kabuhan din, he. Unyag, manguyab siya ni mo? Ambot lang. Uy, nangambot. Sa ato pa, dunay dakong chance, no? Ikaw, day ba? Bisag wa na sa kong huna-huna. No, imog yung kong amungon. Hala no? Pila naman sa edad nato, uy. Mag-19 na kahata. Sakto na yung edad nato ang maguyab-uyab, uy. Day. Thank you, nga giubanan ko ni Magsuroy din sa inyong bukid. Uy, sa pa yan, Jason, uy. Wa masabi kibuhat rin bay. Abi ni mo, Des, ang tinuod. Di man gidunta ko gusto mo suod aning military ba? Mao ba? Hmm? O niya nga nang nasuod man ka? Nga akong papa, mo gusto nga magmilitary ko. Kapila namin maglalis bahin niya, pero yaman di kong pugson. Gusto gid siya nga, musunod ko niya. Mao ba? Oo, napugos na lang sa ko kay tiguwang naman gud. Lisod na kung hatagan na akong kahiubos ang akong papa, basta niyag atakihon sa kasing-kasing. Sabi ni mo, masukad sa akong pagso dining military. Karon pa ang gayon na nga, mibati kong kalipay. Nga naman. Naila-ila man ti ka. Jason. Kung sugot ka, okay ba ni mo kung manguyab ko ni mo? Jason. Isaan ako, Des. Mahalon og panggaon tagi ka. Jason. Dayon, ayaw pagdugay-dugay. Sure ka, day? Sure ka ayo, day. Sus, kung ako'y paigi panguyaban, anak, no? Gisugot dayon na ako, eh. Wani dagang puna-una. Day. Gisugot na ko ni mo? Jason. Yes! I love you, Des. I love you. I love you too, Jason. Uyab mo ana, Jason? Opa. Ako nawa man ko'y pagsupak. Kay naamang ka sa kabuot ng sakto. Pero ayaw lang palabi. Kaya tingalig masakitan ka lang. Military ra ba na? Dili isab na magdugay din he. Pa.
Dili may tabong nga kalimtan ti ka. Balikon ka ako ni mo din sa among bukid. Siyempre, Des. Ingon anak ti ka kamahal. Isaad na ko, Jason. Nga balikon gyud ko ni mo din Akong isa, Des. Jason, kadiyot lang. Kadiyot lang. Nga kitang tang mo mga butones ako sinina. Pila nang kaadlaw nga mag-stay ko din ug mamali na sa miglaing lugar. Basin taon-taon patang di magkita. Jason. Please, Des, salit ako. I love you, Des. Jason. Jason. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Wala ka tunghays binuan mo sakit? O, day. Hala, wa ka magbunga ang gibuhat ninyong Jason, day? Ay, kinuo ko. Positive. Positive ang pregnancy test. Mabdos ko. Dili gyapon makontak? Dili gyapon, day. Ayaw na lang palabi ka guol, day, uy. Tingalig maunsa unya ng bata sa imong tiyan. Dili na ka balik si Jason, day. Day, Tessa. Dako naman din ang tiyan nimo, Lisa. Lagi pa. Sorry pa. Ganong nagsuri man ka? Tungod kina mabdos ko. Ngaway ilong amahan akong anak inigawas niya. Grasya na ang bata sa imong tiyan, anak. Kung unsa may nahitabo nimo, wa ko'y katungod nga manghimaraot nimo. Kay usahay ra ba, kining mga sayop nato, mao kini naghulma nato kung unsa ta karon. Pa. Ayaw ka balaka. Kay dinhi sa atong bukid, dili ta magutman dinhi. Busog tas mga utanon dinhi. Maugid pa. Og ikaw, aron dili na ka masakitan, ayaw na lang paglaom nga mobalik pa to si Jason dinhi. Dili na pa. Sus, pagkawa ko magdahom nga kaluha man diay ang imong anak, babae o lalaki pag yun. O di nga puting dakuha sa imong tiyan ato. Lagi pa? Wa sige ko magdahom. Abi na kog usara, duha man di ay. Mga anak, sige na. Pag-ilis na mo. Kay magdungan tag panihapon. Na, si Mapilmay. Unyara ko na siya mukaon. Oy, dili pwede ha. Kung buhi pa to yung lulo karon kasabaan gid mo. Dili pwede nga dili magdungan og kaon. Og dili pwede nga pahuwaton ang grasya. Sige na, dali na mo. Ayo. Hala, Oh, kinsa man ron? Disa? Oh, Jason? Nganong karon ka na magpakita? Taas kayong istorya. Unta, paminahon ko rin mo. ma, kinsa na siya, ma? Oh, may anak na di ka? Anak na to. Usa? Oh, ikaw ang among papa? Papa! Oh. Mabil! Si Papa niya! Kinuo ko. Pagkadako sa kong pagkuwang ninyo.
Wa ko magdahom nga may mga anak na deta ug dagko na. Desa, pamawi ko ninyo. Isaad na ako. Pasabtaon ako sa tanan. Una ti kadawatod pagbalik sa akong kinabuhi. O sige. Paminaw kay pasabton ti ka. Pagbigyan ako nagkamali nang akong di na maulit. Sa dihang nauli day si Jason sa ila, nasakit iyang papa. Og siya mismo, mo'y niatiman. Og sa dihang namatay iyang papa, niundang siya pagkamilitary og nang-apply sa trabaho gyud nga iyang gusto. Og ang hinungdan nga wa siya makabalik dayon nako, tungod kay sunod nga nasakit iyang mama sa dihang namatay iyang papa. 10 years sad sukad gawa mi magkita og balik. Pero karon niya, iyang gituman iyang saad nga balikon gyud ko niya. Dako sa kong pasalamat niya kay makita man gyud nako nga grabe ang pamawi sa akong mga anak. Ingon man nako. Sa sunod buwan mao na ang gitakda alang sa mong kasal. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagi ni Desa nga taga Tuburan, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga naguluhan, pagbigyan muli. Ang mga taagi, gibahatan na sa radyo ni Jelly Haka, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, o mga sukin di paminaw, kasing-kasing kung gidapit sa sablakada, sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi, kinaglibot sa sakawit. Iadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina.